Ayo. O dong, ano may problema nimo? Mangay kog tubig tanay ya. O taga-asa man ka? Tagamako ya. At taga-Mako ka? Oh. Unsa man ka diri? Ni konso mga to ako sa mga kanya ba? Iyaan ya. Ay mong iyan. So, Oh. uhaw ka, minom kag tubig. Mangay ta kog tubig ya, layo pong kay to ya. Sige, dali. Tuloy kay minom kag tubig. Yes. Di ka manghilabot. Dili ya. Inom kag tubig. Oh, ino mo tubig ya. Daan ko ya. Dira tubig dong ha. Dira dong. Ayan na lang nang bugnaw ya tubig ya kan sakit mong kuya. Ito na lang ini tubig. Dira dong. Muna na lang. Ayan na ya katuro kong magsya. Maglibog ako sa mo dong. Mga anong limang kaganahan ani nga kato ba yung mag sa mong gusto? Sige ha, kuha ta kag mag sa kay minom kag ini tubig ha. Pabot lang diya. O dira dong oh, dira ang mags dong kay mainom makaka mags man ay mong request dira. Ya, salamat ya. Pero na kay gatas na ya. Pero na kay gatas na ya. Sos, Ginoo ko nimo. Ipadugay-dugay pa man ko nimo nga gusto man kay magatas, mo tubig-tubig pa ka. A few moments later. Kabalo ko gray kulang. Kaysahan pa yun ko nimo. Pag tubig-tubig ra ka dayo. Hakik.